Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kaisip. Ay! Sorry sir. Nabuhian ako. Wala ko tayo Wes, pamunita na yun. Okay sir. Hey! Ano sa bra? Ang mga wedding invitations para sa mga department heads. Lo, kinsa may naglabay na? No. Wala ko gilabay. Nabuhian lang. Pero wala ko tayo Sorry again. Tingalig na hugaw. Waray na hugaw. Ni ana, 6 ka buok. Waray na hugaw. Okay, sige. I-distribute na. Karon dayon sir? Of course. Okay sir. Sorry sir. Nganom, Dudo? Nabuhian. Nabuhian or gibuhian? Nabuhian. Sure ka? Kipaw na katong bayan na. Sure ko. Muro man tog naratol nga kung gisugo pagpa-distribute sa mga wedding invitations. Aw, mo ba? Mao day. Lain di kito yung gibati mong nabuhian. Luya. Dili ko magpada sa akong gibati. I have to be strong. I have to deal with this. Focus sa imong trabaho. Kasi nasayod. May milagro mahitabo in the future tungod ini. False hope. Posible nga false hope. Pero hususihan. Kinsay nasayod. Mga kinahanglan nga magpakalikon ko. I have to. Babe, nanawag ang courtier. Di ko na kamutubag. Ug wa ko na reply sa message. Siya ritong nanawag, babe. Nabisig yung kog maayo, uy. Wasa ko makabantay nga ni message siya. Akong i-check. Ang nangutan na raman to siya kung sa available para magpasukod. Oo, no? Hala, kanusta man di ko ma-free ini? Layo para ba ang yung shop? Ako na lang siyang giingnan nga sa office na lang taniya sukdan. Sa imong office? Oo. Para dili lisod nimo kay di man kayo layo sa school. Lunchtime akong giingon niya karong Wednesday. Karong Wednesday? Ay, Wednesday. Lunchtime, no? Wait. Pwede na di ay. Sige, babe. Maado ko sa mong office. Kadiyot raman sa tingali na, no? Ha? Ngano di ba 3 PM man imong klase kung MWF? Naamang ko'y atanan nga environmental seminar, 1:30. Abi na kung dili una ka mo dawat og mga ingon anak while nagprepare ta sa atong kasal. Babe, naglisod kong palipad. Mga out-of-school youth ang participants good. Don't worry. Dili ti ka-Indiano na, anak. Ang anong kisaw man kayong mga tawa. Hi! Hello! Niya siya. Dili ko magpakita. Muadto ko sa CR. Hello! Hi! Excuse me. Asa ganito ang restroom? Diretso lang, ma'am, then turn left. Okay. Salamat. Ay, kanina rin yung kabuton na nga akong pantog. Maka-CR na cute ko. O niya akong taon-taon magkawas. Kanang sigurado nga nakasudo to mabayhana sa opisina ni Carlo. Dili pa ko ready mo tanaw sa iyong dagkway.
Oh no. Occupied na duha ka cubicle. Ang patay. Kabuto na narabagit kayo ang akong pantog. Ang saon man eh. Kung mo gawas ko, tingalig maapsan ko. Kauwaw ba yaan eh, uy. Oh my God. Ayaw lagi din tao na. Ayaw lang yung tao pag-ausa. Tabagin lang una kong pugong, please. Doon na sa tingali mo gawas ron, uy. Kaya sa nilang nahuman, uy. Marang din na yung kumakagwantayin, eh. Nakasuod na ka to siya karon. Magawas lang ako ining cubicle. Ay, salamat. Nalagyan mo gawas. O niya nalagit ko mabalik sa akong table. Kanang sure yun nga, tuon na gid siya sa sud sa office ni Carlo. Maglangan-langan lang una ko gamay. Ay, wa ko kay ba ako nun sa akong reaction. Kung magkatubang me this time. Mao nga mas maayo nga muli kay lang una ko. As much as possible. Oh, Karen? hi. Oo na lang ko. Ay, Kariot. Um, Karen, Imo kong katawan? Sige, katawin ko. ha? Nganong katawan tamang ka? Pwede ba, Sheila? Enough na ng imong pagbinuotan. Naibaw ko, oy. All this time, imo kong gikatawan sa hilom. Unsa? Nganong katawan man lagi ka? Enough! Og sorry sa kong pag-lookdown imo sod sa dugay panahon ng rich lady. Excuse me. Nalawag si Carlo. Hello, babe. Doon na ka, babe. Nana ko sa gawas. Doon lang sa ang courtier. Nana ko diri sa inyong office, babe. Nihapit lang una ko CR. Kadiyot raman di kayo ang pagsukod, no? May time ba ta para mag-lunch together? Pwede sa kantin na lang ta, babe. Para makabalik din ko sa school ba? Abi na ko kung diretso na ka sa venue sa seminar. Napa ko yung meeting with the dean, alauna. Ah. So na pa kay 1 hour. Okay, sige. Sa kantin na lang ta. Salamat. Wa na din ka na nga tribida nga tiguang. At peace ka na ng akong lunch. Hello. Magya po siya sa Sedes? Niya sila? Ay, bisit ba yagid, uy? Wa na ba laing vacant ka table? Kini na lang sa akong tupad. Babe, wa nila misa. Toro. Tupad di ka rin. Oh, Hindi ka ganahan? I-take out na rin na to. Sa office lang tamangaon. okay ra, okay ra. Way problema. Tana? Padoong kit sila tini. Dali lang ko maglingi-lingi. Dalion ko lang ning human akong pagkaon aron makalakaw na dayon ko. Gini. Excuse. Excuse gamay. Di ka, babe. Okay, babe. Matukan pa unta ka, Sheila. Alam, pas masibog kaon, babe. Kay, taas mang time. Ihatod ba sa tika? Babe, nagdamo kong sakyanan. Ay, ode no. Nalimot na ko nga nagdara kang sakyanan da eh. Karen? Babe, yung baso palihog. Natukan siya. Oh no. Nera tubig ko. Inom dayon, Karen. Asa ba malubos ko? Sorry. Guys, assist ko niyo si Karen, guys. Palihog. Babe, dali na. Wait sa babe.
Karen, okay na ka? Okay na. Salamat. Pasensya, nakalitan ako ganina. Okay ra. Dali na, babe. Iwas na kaon. Okay, babe. I really hate you, Sheila. Gusto ti kapat yun. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!